Kung hapon Kunin ko. mangugto mga igsoon diha ni Kristo maayong Kunin ko. sa atong mga televiewers karon nga naglantaw sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko niya nanausab kita karon aron sa pag hisgot may tungod na sad sa atong mga pagtulunan sa atuang simbahan nga Katoliko, no, inaot nga namo sa Kapiskay's Panglawas aron maayo ang inyong pagpaminaw nining atong programa karon sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Yung boss nga lagad si Brad Carlo Badinas, no, si Carlo Badinas makiguban usab kaninyo sa pipila ka oras aron magtuki kita, no, magtuki kita may tungod sa ato ang mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko na kitay paghisgutan karon kining nindot kayo nga topic mga igsoon, no, may tungod nining gitawag na to kalag sa mga santos. Kung tinuod ba gyud nga ikamatay sa tao, ang kalag sa balaan, kalag sa tao dili kuno moadto og langit, no, dili kuno moadto og langit kun dili mopilit lang kuno, mopilit sa abog. Muna ang ilang gamiton mga igsoon kanana sa Salmo 119:25. Muna ang atong pagkahisgutan karon ug pagkatukion karon mga kalakong usa ka tinuod na ang tao hindi kamatay, ang iyang kalag mopilit sa abog, no, tuwa dito sa lubnganan ba mopilit sa abog unya dili daw moadto og langit ang kalag sa tao mga igsoon. Basis panudlo sa ato ang simbahan nga kahuman ang tao mamatay, hukman dayon siya, ang iyang kalag mo atuba ngadto sa hukmanan sa Ginoo, iyang hukman sumala sa maayo og dautan dinhi sa kalibutan. Okay? Niya sa di pa ta magsugod manghigala ato sa ning ablihan sa hamubo nga pagampo kini nga ato ang programa karon mga igsoon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Unya sa di pa ta magkuan mga igsoon, pasensya kay ha ato sa naibal hindi mga igsoon kay medyo ang atong lugar medyo traffic dyan. Ato lang sining kuan nini. Balik man ta ha. Mison. Niya mubalihin ta diri mga igsoon sa atong lugar nga medyo ngit diri. Nya ato ning kuan mga igsoon ha. Temsa. Internaban na angkol. Ang usog angkol. Interna maraban na. Okay mga igsoon, usbon ko maayong hapon sa ato ang mga suki nga tigpaminaw niining ato ang programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya nibalhin tag lugar mga igsoon kay gumikan kay doon na pa may nangaon dito sa amo ang kusina mga igsoon. Unya ang ato dining ablihan sa mubo nga pagampo mga higala kining ato ang programa karon mga igsoon, no, kining atong programa karon ato ning ablihan sa mubo nga pagampo aron sugo dayon ta nining atong programa nato karon mga igsoon, ano, ato ning ablihan sa mubo nga pagampo. Pasensya kay mga higala kay medyo ato sa ning pamuban. Okay, nya ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo mga higala kining ato ang programa nato karon, no, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahana mo nakas mga langit pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalang namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, maingon karong adlaw pasiluwa kami sa mga sala. Mingon nagkapasaylo kami sa nakasala kanamo ug di mo kami tulyan sa panulay hinuno aluwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasala. Karog sa oras sa mong kamatayon. Amen.
Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsuon, usbon ko maayong hapon, maayong adlaw kanatong tanan mga higala ko diha ni Kristo. Mga kanunay nagsunod ni ining akong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Kining atong programa karon mga higala, ang tuyo ra gyud nato dinhi mga igsuon, mao ang pagtuon sa ato ang mga pagtulunan sa atong simbahang Katoliko. Mga ato usab tubagon ang mga atake sa mga laing relihiyon, no, diri batok sa ato ang simbahan nga Katoliko. Ato nang tubagon ang ilang mga atake diri nila kanato mga igsoon. Kung unsay mga atake sa atong mga higalang protestante, ato nang tubagon diri sa atong programa mga higala. Nya kung doon na may mga pangutana mahitungod sa pagtuong Katoliko, naman tay comment box diha. Ipadangat lang ang inyong mga pangutana mga higala. No, kay ato nang basahon kutob sa tumahimo nya ato nang tubagon mga higala base gyud sa balaang kasulatan, no, base gyud sa Biblia og sa panudlo sa atong simbahan nga Katoliko mga higala. Okay, nya usa sa atong hisgutan karon na una sa tanan ato sa ning i-greet kining naglantaw sa ato ang programa mga higala. Kini si Makong Mangyaw, no? Taga Cordoba ni siya. Ako ning kauban sa pagtuo. Kanhing born again Christian ni siya mga higala, si Brad Makong Mangyaw karon hingpit na gyud nga nasakop na gyud siya sa tinuod nga simbahan nga Katoliko. No? Born again ni siya kanadto, pastor ni siya sa born again. No, mura sa Victory Chapel, no? Sa Victory Chapel ni mga higala. Unya na hingpit na gyud siya. Na hingpit na gyud siya nga nakatoliko mga higala. Nagpasakop na siya sa simbahan nga tinukod ni Kristo mga Katoliko. Kanhing born again siya, unya nibiya siya sa pag-born again, nagpasakop na siya sa tinuod na iglesia. Nagpasakop na siya sa tinuod nga iglesia mga higala. Walain mao ang Iglesia Katolika Romana. Unya maayong pagtan-aw ni Elias Mahilom. Salamat Brad Elias Mahilom sa imong pagtan-aw diri kanato. Feliciano Barcelon, mayong hapon, mayong udto brother. Cesar Fernandez Nunez, salamat. Good morning Brad from Hingoog City, Cebu. Sige, salamat. Brad Feliciano Barcelon, good morning bro from Hingoog City, Cebu. Noel Salazar Dumayak, salamat sa iyong pagtan-aw kanato Brad. Naot nga mag-inyo ko ubanan kanunay nining ako ang programa karon. Kay daghan mo mapupo ang mga pagtulunan labot sa atong pagtuong Katoliko. Mayong adlaw Brad, matot pa Noel Salazar. Okay mga igsoon. Ang atong tukion karon mga higala, mahitungod ni ining usa sa mga doktrina sa ato ang simbahan nga Katoliko nga inig kamatay sa tao mga higala. No? Sama aning mga santos. Inig kamatay sa mga taong santos o balaan. Tinuod ba nga ang ilang kalag muadto dayo og langit? Tinuod ba nga ang mga kalag sa mga santos muadto og langit? Kay sa uban manggod nga mga relihiyon mga higala, sama sa mga iglesia ni Kristo, dili sila mutuo mga igsuon nga ikahuman og ikamatay sa tao nga balaan baron, hindi kamatay sa tao, dili sila mutuo mga igsuon nga ang kalag sa balaan muadto dayon og langit. Kay sa ilahang panudlo mga igsuon nga hindi kamatay sa tao, ang kalag sa tao mopilit sa abog, magpabilin sa lubnganan mga igsuon. Unya magpabilin sa lubnganan ang kalag sa tao, mopilit ang iyang kalag ngadto sa lawas nga mahimong abog, ug samtang ang lawas mga higala nagpaabot nga pagabanhawo na sa Ginoo. Mao na ang ilahang panudlo mga igsoon niya. Ato ning basahon mga higala. Diri niya man tay pasugo mga igsoon, no? Gikan sa pasugo ni sa Iglesia ni Kristo. Pasugo sa Iglesia ni Kristo mga higala.
Gula Abril 2022 sa ilang pasugo mga higala. Gihisgutan ni diri mga igsuon sa ilang pasugo. No, diri sa ilang pasugo sa Iglesia ni Cristo. Matod pa dinhi, nasa langit na nga ba ang mga santo ng Iglesia Katolika? Mao ning pangutana mga igsuon. Naa na ba sa langit ang mga santos sa Iglesia Katolika? Mao ni ang ilahang title mga igsuon, naa ni sa gisgutan sa ilang pasugo. No, matod pa dinhi, gisgutan nila diri mga igsuon, ang itinuturing ng Iglesia Katolika na ang mga santo ay yaong mga namatay sa biyaya ng Diyos. At silang nasa langit na, lalo na yaong mga ipinahayag ng banal na Iglesia Katolika. Matod pa din mga igsoon nga panudlo kuno sa ato ang simbahan nga Katoliko, nga ang mga santos o mga banal, mga balaang tao, nga namatay diha sa grasya sa Diyos, silang tanan naa kuno sa langit. Niya, matod pa diri mga igsuon sa iglesia, matod pas mga Iglesia ni Cristo, dili sila mutuon niya na. Nga inig kamatay sa tao mga igsuon, ang kalag sa tao, muadto na yung langit. Matod pa nila diri sa ilang panudlo sa Iglesia ni Cristo, gingo diri. Gingo diri. Maraming Katoliko nga nagdarasal sa kanilang mga santo, sa paniniwalang maaari silang ipamagitan sa Diyos dahil ang mga ito man daw ang nanalangin sa Kanya. Pero ayon sa Biblia, ang patay ba ay may kapanalangin sa Diyos? Matod pa, kita ko ng mga Katoliko, kusog kay ta magampo sa mga santos, nga giila nato nga naa sa langit, mangayo tagpanabang sa mga martir, mga santos, kitang mga Katoliko. Nya matod pa sa Iglesia ni Cristo, nga ang mga patay makaampo pa ba na sila kanato? Ang mga patay makatabang pa ba na sila kanato? Niya ilang gamiton ang Salmo mga higala. Atong basahon ang Salmo kapitulo 115 bersikulo 17. Mao man ilang gamiton mga higala. Ang Salmo kapitulo Salmo 115 bersikulo 17. Sabay atong mabasa diri mga higala sa Salmo 115 bersikulo 17. Ingon ini atong mabasa mga higala. Ingon ini, ang patay dili na mudaig sa Ginoo, ni si bisan kinsa nga nanaog ngadto sa kahilom. Klaro kay mga higala, ang patay dili na gyud na mudaig sa Ginoo. Kung kini manaog na ngadto sa kahilom, sa tapan ngadto sa lubnganan. Kung ang patay na nga tao dili na gyud na mudaig sa Ginoo, sa to pa dili na gyud na siya makaampo pa. Niya ngano ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga kusog man kayo magampo, mangayog tabang sa ilang mga santos, nga dugay naman ang nangamatay. Makatabang pa ba na nilang mga santos? Mao na ilang pangutana, makatabang pa ba na nila ang mga santos? Matod pa ni Anthony Canyelas, good noon bro, kumbati. Salamat para Anthony Canyelas sa imong pagtanaw. Mao nang ilang atake nila diri kanato nga sayop kuno kitang Katoliko nga ngano kuno magsangpit-sangpit sa atong mga santos, silang Santa Maria, silang San Pablo, San Pedro, San Marcos, ngano ato pa man na silang sangpiton, mangayo tag panabang nila nga dili naman na sila mudaig sa Ginoo. Dili na gani sila kadaig, dili na sila kaampo sa Ginoo. Kay matod pa sa Salmo 115:17, ang patay dili na gyud na mudaig sa Ginoo, ni si bisan kinsang nanaog ngadto sa lubnganan. Tanawa ha? Mao ni usa sa gamiton sa atong mga higala nga mga dili Katoliko sama sa Iglesia ni Cristo, nga kita kunong Katoliko sayop ang atong mga pagampo ngadto sa mga santos. Sayop ang atong mga pangayo, atong gipangsangpit ang mga santos. Sayop daw kay ang patay na dili na gyud na makaampo. Niya ngano mutabang pamanan ninyong Pedro Kalungsod, ngano mutabang pamanan niyo si Sinyo San Roque nga patay naman na. Ngano mo ingon mo Sinyo San Roque, ampo mo kami, ngano mo paampo mo mong Sinyo San Roque? Nga naa mas Biblia, ang tao nga munaog na sa lubnganan, ang tao nga mamatay na, dili na gyud na mudaig pa sa Ginoo. Dili na nakaampo. Na mao na inyong sangpiton, mao na ilang gamiton mga higala.
Mao ning gisgutan diri sa ilang pasugo mga higala sa Iglesia ni Cristo. No, gisgutan ni sa ilang pasugo matud pa nila. Gingon dinhi. Pero ayon sa Biblia, ang patay ba ay may kapanalangin sa Dios? Ilang gikutlo ang Salmo 115:17. Ang patay ay hindi mapumupuri sa Panginoon ni sinumang nababa sa katahimikan. Klaro kay mga higala nga. Gingon pa rin. Kung paanong hindi makapupuri ang patay, hindi rin nito magagawa ang pananalangin. Ang mga santo ng Iglesia Katolika ay hindi magkapanalangin sapagkat siya ay namatay na. Ang patay ay wala ng alaala ni pag-iisip. Kaya may kinalaman ba ang mga nangamatay na sa ginawa ng mga buhay pa? Klaro kay mga higala, matud pa nila. Matud pa nila nga, kita kunong mga Katoliko, nagampo nining mga santos na tong dugay ng patay. Nya unsay may giingon dinhi? Ang mga patay nga munaog na ngadtos kahilom, ang patay nga munaog na salubnganan. Dili na gyud na sila makadaig pas Ginoo. Dili na gyud na makadaig sa Ginoo. Busa kay dili na kadaig sa Ginoo, dili na gyud na sila kaampo pa nimo. Dili na nakatabang nimo sila kaampo. Kay matud pa dinhi sa Salmo kapitulo 146. Okay, ato ning basahon na. Salmo 146 bersikulo 4. Usa ni sa ilang gamito mga higala kining Salmo 146 bersikulo 4. Ang iyang gininhawa nagabiya siya nagabalik ngadto sa iyang yuta. Niana gayud ang adlaw nga iyang mga hunahuna mahanaw. Klaro kay mga igsoon. Nga kini ding mga tao nga nangamatay ang iyang gininhawa nagabiya na sa iyang lawas. Unya siya nagabalik ngadto sa iyang yuta. Sa to pa muadto na sa yuta, ilubong na sa yuta. Niana gayud nga adlaw ang iyang mga hunahuna mahanaw. Sa to pa wala na gyud nay kalibutan ng mga patay. Ngano pa kunong magsampit-sampit pataan ng mga nangamatay. Nya unsa pa ilang gamito Ecclesiastes 9:5. Ilan ning gamito ng Ecclesiastes 9:5? Unsa may atong mabasa sa Ecclesiastes 9:5? Okay, ato ning gamiton ang ilang mga teksto mga higala para kung makasugat aning teksto makabaw na tamutubag, no? Unsa may atong itubag nato niini mga igsoon. Okay, atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto 5. Ingon ini atong mabasa. Kay ngadto kaniya nga nahiusa sa tanang mga buhi adunay paglaom. Kay ang usa ka buhing iro mas maayo pa kaysa usa ka patay nga leon. Kay ang mga buhi nahibalo nga sila mamatay, apan ang mga patay wala na nahibalo og bisan unsa nga butang. Ni aduna pa sila'y bisan unsa nga ganti, kay ang hanumanan nila nahikalimtan na. Klaro nga ang patay mga igsuon nga naa sa lubnganan dili na gyud na kuno pato pa nila dili na gyud na sila wala na gyud na sila mga hanaw ng ilang handumanan. Sa to pa wala na sila kay balo nya ngano kunong ato pa silang sangpit-sangpiton mangayo patagtabang sa mga santos nga dugay nang nangamatay. Mao na ilang argumento mga higala nya ato ning tubagon mga igsuon. Ato ning tubagon unsa may atong tubag niini mga higala. Ang atong tubag niya na mga higala, kanang ilang mga teksto nga gipanggamit, husto na, referido ka na sa mga lawas, sa mga patay. Tanawa kanang ilang gipanggamit, Salmo kapitulo 115, bersikulo 17, referido ka na ngadtos mga lawas sa tao. Natural ang lawas sa tao mga higala, hindi ka matay, madunot. Madunot, gyud. Kay ang atong lawas mga higala, mao man ni ang mamatay. Ini kamatay sa atong lawas, natural kining atong pangutok, mahanaw pod ni. Mahanaw ni. Referido na sa lawas. Mao ni wa masabti sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Sama sa Iglesia ni Cristo, ato lang balikag basa ang ilang teksto Salmo 115:17. Ang patay dili na mudaig sa Ginoo, ni bisan kinsa nga manaog ngadto sa kahilom. Sakto. Referido na sa katong patay. Referido na sa katong lawas sa patay. Katong lawas. Sakto man na.
ang lawas nga mamatay ilubong man gyud na ngadto sa lubnganan. Sa to pa dito na madunot unya ang iyang salabutan mahanaw. Sakto na referido man na sa lawas sa tao. Natural tinuod na nga ang lawas sa tao inig kamatay sa tao di na gyud na muday, di na gyud na magampo kay patay na guna ang iyang lawas, gilubong na guna sa sementeryo, wala gunay kinabuhi. Natural. Dili na gyud na muday, dili na gyud na kaampo. Kay ngano man, patay na gud ang iyang lawas, di ba? Mao na ibot pasabot. Referido kana sa lawas. Salmo kapitulo 30 bersikulo 9. Ato lang patubagon gyapon si David, di ba? David man ilang gigamit, Salmo 115:7. Atong patubagon si David kung unsay but pasabot ni David niya basa Salmo 39. Unsay mabasa? Unsa nga ginansya nga naa sa akong dugo sa diha nga ako manaog ngadto sa bungaw. Ang abog ba muday kanimo? Kini ba mo pahayag sa imong kamatuoran? Tanawa ha, ang gipasabot ni David ang imo dayeng dugo, ang imo ha, unsa nga ginansya nga naa sa akong dugo, sa to pa dugo. Ginansya nga naa sa akong dugo sa diha nga ako manaog ngadto sa bungaw, sa to pa ngadto sa lubnganan. Ang abog ba muday kanimo? Tanawa ra. Referido din na sa atong lawas nga madunot mahimong abog. Sa to pa mga igsuon, ang ato ding lawas mahimong abog madugta, ini kamatay. Natural di na gyud na kadaig sa Ginoo. Dili na gyud na kaampo kay ngano man nadugta naman atong lawas. Nadugta naman atong lawas. Pero, dunay pero. Ang tao doon na may kalag. Doon na may kalag ang tao. Unya ang kalag sa tao mga higala, ini kamatay sa tao, ang atong kalag maunay muadto og langit kung ikaw matarong ka nga tao, muadto naglangit. Na ba tay example sa Biblia niya naa sa Pinadayag. Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto 10. Niya atong basahon. Ano wa man ibasaha sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Kaya ang ilang basahon katuramang referido sa lawas. Mingon sila ngano sa may gamit anang inyong pangayog tabang sa mga santos brad nga kanang mga santos patay naman na. Dili naman na makaampo dito sa Ginoo aron tabangan mo kay ang patay dili naman na makadaig sa Ginoo. Dili na gani kadaig sa Ginoo, di na gyud nakaampo. Ang imong nahibaw-an pastor mahitungod ra sa iyang lawas. Ang lawas sa santos, ang lawas sa balaan nga tao, natural di na gyud na makaampo. Kay patay naman na. Dili na gyud na kaampo, dili na gyud na siya katabang panamo kay patay naman na. Nadunot naman yang lawas. Pero doon na may kalag ang tao. Bisag ang iyang lawas namatay, ang lawas sa santos namatay, pero doon na kana siya kalag. Ang kalag sa balaan tuwa na sa langit. Mao nay makadungog sa among mga pagampo. Muna mangayo mi panabang sa mga santos nga Sinyo San Roque tabangi mi, yampo mo kami. Santa Maria, yampo mo kami. Kay doon na kana sila kalag nga naa sa langit. Bisan tuod ang ilang lawas, dili na kaampo tungod kay nadunot na nahimo ng abog, natural. Pero ang ilang kalag, ilang kalag, naa naman na sa langit. Bisan ang ilang lawas gilubong, pero ang ilang kalag na sa langit. Atong basahon ang Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto 10. Ingon na ato mabasa. Unya gitangtang sa nating karniro ang ikalimang silyo ug nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Bisinggit sila Ginoo nga labing gamahanan, balaan ug matuod. Dugay ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Klaro kay mga higala ang mga kalag sa mga gipamatay. Nakita ni Juan dito ilawom sa halaran sa langit. Nakita ni Juan ang mga kalag ni adtong gipamatay. Sa pagkadtong mga martir, mga santos nga gipamatay tungod sa ilang pagsaksi sa kamatuoran. Bisan tuod ang ilang lawas gipatay. Gilubong, pero ang ilang kalag mga higala nakita ni Juan dito ilawom sa halaran sa langit. Nya, ang ilang kalag nisulti ba yun? Nisulti ilang kalag kay unsay gisulti sa ilang kalag. Matod pa ni Juan, unya gitangtang sa nating karniro ang ikalimang silyo
ug nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay. Imani ha? Kalag. Unsa gingon? Kalag ni adtong gipamatay. Sa to pa dunay gipamatay. O kining gipamatay mao to ang mga martir, mga santos. Bisag gipamatay sila mga higala, gipanglawg sila sa leyon, gipanglubong na sila mga higala, pero nakita ni Juan ang kalag ni adtong gipamatay. Nya kining nga gipamatay mga higala mao man to ang mga balaang tao, mga santos. Kay gipamatay tungod sa ilang pagsaksi sa kamatuoran. Mao nang mga martir nga sugot lang sila patyon, ihawon, ilawg sa leyon. Ilawg sa leyon nga buhi. Panit-panitan mao nang mga martir kaniadto mga higala. Sa mga early Christian persecution, gipang ihaw ang taon ang mga martir mga igsuon. Pero wa sila mahadlok. Kay kung mamatay sila, ang ila ramang lawas mo'y mamatay. Pero ang ilang kalag mga higala, tua naman na sa langit mga igsuon. Ang ilang kalag, makauban naman nila ang Ginoo mga higala. Mo na gingon din sa gingon din unya gitangtang sa nating karniro ang ikalimang silyo. Og nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag diadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mga martir. Mao na yung mga martir sa simbahang Katoliko. Sa mga laing reliyon, naaba sila gipamatay tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo? Naabay na nga martir sa Iglesia ni Cristo? Si Felix Manalo na martir ba na sa Iglesia ni Cristo? Wala. Sa mga Mormons, naabay gipamatay tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo? Wala. Only the church, maorag yun ang Roman Catholic Church. Walay bugtong simbahan nga napuno sa mga martir. Mga bala ang tao nga gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Walain ang simbahan Katoliko ra gyud mga higala nga daghang kayong mga santos nga gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao na nga nakita ni Juan ilawom ngadto sa halaran sa langit ang mga kalag. Mga kalag ni adtong gipamatay. Sa to pa dunay gipamatay. O katong gipamatay mao toy mga santos. Ang ilang lawas gipanglawg sa leyon, ang ilang lawas gipanit-panitan, ang ilang lawas gipangdauban. Pero nakita ni Juan ang ilang kalag tua na sa ilawom sa halaran. Tua sa ilawom sa halaran. O kanang halaran mga higala, kung basahon na to diri sa ubos, dito ka na nakita ni Juan kanang halaran, dito na nakita niya dito sa langit. Nga dito sa langit dunay usa ka dakong halaran ug nakita dito ni Juan ang mga kalag sa mga santos. Dito ilawom sa halaran. Unya ang mga kalag sa mga santos misinggit sila, Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Tanawa. Ang mga kalag dili gyud mamatay mga igsoon. Kay nagasulti pa man. Ang mga kalag misinggit pa man sila. Misinggit sila sa ato pa ang mga kalag misinggit. Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Sa ato pa wa gyud mamatay ning mga kalaga kay misinggit pa man sa Ginoo. Tanawa mga higala. Mao na nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana wala masayop. Wala masayop nga ang mga kalag sa mga santos buhi tuwa na sa langit. Mao ganina ang nakita ni Juan. Mo na example na to sa gibasa nato mga higala, pinadayag 6:9. Mo na nga wa masayop ang Iglesia Katolika, ang simbahang Katoliko sa iyang panudlo wa masayop nga ang mga santos nga nangamatay, ang ilarang lawas mo'y namatay, ang ilang lawas mo'y nadunot sa lubnganan, pero ang ilang kalag naa na dito sa langit. Muna nga kaming mga Katoliko kumusangpit mis mga santos, mangayo mi panabang sa mga santos, madungog yun mis mga santos. Kay nga naman, kay naaman sila'y kalag. Naaman sila'y kalag, nga dili mamatay, nga naa na dito sa langit. Muna'y atong ma-example katong gibasa na to mga higala sa pinadayag kapitulo 6, 9-10. Pero ang naadiri mga higala sa ilang pasugo, no? Naadiri sa pasugo sa mga Iglesia ni Cristo nga matud pa nila nga kung paano hindi makapupuri ang patay, hindi rin nito magagawa ang manalangin.
ang mga santo ng Iglesia Katolika ay hindi makapananalangin sapagkat sila'y namatay na. Mao ni ang pagtuos mga Iglesia ni Kristo nga ang mga santos kunos Katoliko dili na siya makaampo, dili na daw na sila makatabang pakanato, dili na kuno na sila makadungog sa atong mga pagampo kanang mga santos kay patay naman kuno. Mao man ilang gibasa sa Ecclesiastes 9:5-6 ug Salmo 146:4. Dapat tayo mabasa sa Ecclesiastes 9:5-6 ug Salmo 146:4. Pero reperido na sa ilang lawas. Kanang mga teksto nga gigamit sa Iglesia ni Kristo, husto na ang ilang teksto, ang ilang pagsabot mo sayop. Kay wala sila kasabot sa teksto nga ilang gipanggamit. Kay ang teksto nga ilang gipanggamit, referido ka na sa ilang lawas. Atong basahon na, balik ka. Ila maning gigamit ang Salmo 146:4. Ato lang balik kag basa. Diri na to basahon sa maayong balita ha. Salmo 146:4. Giingon din Mupauli sila sa yuta ini kamatay nila ni anang adlaw matapos ang tanan nilang mga laraw. Sakto. Matapos ang ilang mga laraw, mawagtang lang ilang mga panumduman. Diha sa ilang lawas, referido na silang lawas. Kay klaro kayo, mupauli sila sa yuta ini kamatay nila. Na unsa may mupauli sa yuta ini panahon sa atong kamatayon. Di ba ang atong lawas? Kini atong lawas madunot, ilubong sa yuta, madunot ug mupauli ni sa yuta ang atong lawas. Kay gikan ta sa yuta ta mo balik. Mao ni mga higala nga mupauli sila sa yuta ini kamatay nila. Ni anang adlaw matapos ang ilang mga laraw. Sakto. Referido sa lawas. Applicable sa lawas. Muna kung ang usa ka tawo nga balaan o santos bisag mamatay siya, ang iyarang lawas mo'y namatay. Ang iyarang lawas mo'y madugta. Muna nga bisag unsaon pa nanimog ampo ng iyang lawas, bisag mangayo kag tabang sa iyang lawas, din agyo nakadungog. Kay patay naman iyang lawas. Ang iyang mga laraw, mga hanaw naman na. Nadugta na guyang lawas. Pero timan dunay kalag ng tawhana. Maunay naas pinadayag kapitulo 6. Pinadayag 6:9 nga bisan tuod ang mga santos gipamatay, gipanglubong, nangadugta ilang lawas, pero ang ilang kalag naa na ngadto sa langit. Maunay nakita ni Juan. Kasimpura sabton na. Kasimpura na atong sabton. Biblia gud ni atong gibasa Biblia binisaya gud na. Pinadayag 6:9 nga nakita ni Juan ang mga kalag. Nakita ni Juan ang mga kalag. Mga igsuon, mga kalag sa mga balaan nga gipamatay tungod sa pulong sa Ginoo mga higala. Klaro kayo. Namatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Di nakita ang ilang kalag. Dito ba sa lubnganan? Wala. Nakita ni Juan ang kalag sa mga santos mga higala. Dito ilawom sa halaran sa langit. Nakita ni Juan ang kalag sa mga santos nga naa sa ilawom sa halaran sa langit mga higala. Wala nakita ni Juan ang mga kalag naa dito sa lawas. O nakita ni Juan dito sa lubnganan ang kalag sa tao. Wala makita ni Juan dito. Dito nakita sa halaran mga igsoon. Mauna mga igsoon. Mauna nga ang Katoliko wa masayop nga sa among pagampo sa mga santos. Sinyo San Roque, San Pedro Calungsod, San Pablo, mangayo migtabang nila. Pinagi sa mangayo migtabang nila, magpaampo nila. Kay tungod kay dili dito sa ilang lawas. Wa mi mangayog tabang sa ilang lawas. Wala mi magampo ngadto sa ilang lawas nga nadunot. Dito mi nangayog tabang, dito mi nagampo sa ilang mga kalag nga naa na sa langit. Mao na kasimpura sabto na. Di pa mo kasabot. Nga naa man na mabasa sa Salmo kapitulo 30 bersikulo 9 nga si David raman pod ang mipasabot niya na. Referido man na sa lawas. Dara atong basahon na. Salmo kapitulo 30 bersikulo 9.
Niya atong masahon ang balaang kasulatan. Unsa may kapuslanan sa akong kamatayon kung mahiadto ako sa kailanman? Makadaig ba kanimo ang mga patay? Makasangyaw ba kini sa imong pagkamatinudanon? Tanawa ra. Sa ato pa kanading mga patay nga dili na sila makaampo pa sa tao, dili na makadaig sila sa Ginoo. Referido na sa ilang lawas. Referido na sa ilang lawas nga namatay. Pero ang tao dunay kalag mga igsoon. O kanang kalag sa tao nga balaan, naa ka na dito sa langit mga igsoon. Mao na atong tubag sa ilang mga pangutana nga kita kunong mga Katoliko nga sa gitag ampo sa mga santos nga dugay nang nangamatay. Ang patay dili naman na makaampo pa kuno sa Ginoo nya nganong magpaampo pamamuana nila nga patay naman na sila. Ang patay dili na kuno kadaig sa Ginoo, sakto referido sa ilang lawas. Referido na sa ilang lawas. Pero ang ilang kalag nga naaron sa langit maunay makatabang namo. Maunay mo ampo kanamo mga igsoon. Nya naa ba na sa Biblia bisag patay na makatabang gyapon sila kanato? Na yes, naa. Kay naa lagi sila kalag. Bisag patay na ang ilang lawas, naa na sa lubnganan ilang lawas, nadunot na pero makatabang pa ba sila kanato? Yes, makatabang gyapon sila nato kay tungod kay duna sila kalag. O kanang kalag sa mga santos mao kana ang mutabang kanato sa mga pagampo. Ilatang tabangan pinaagi sa ilang mga panghangyo. Muampo sila ngadto sa Ginoo. Ginoo tabangi tayo ning mga tawhana, tabangi ning mga Katoliko. Oh, naagyo na mga higala. Klaro kayo. Klaro kay maison. Nya na ba mabasa sa Biblia nga bisag namatay na? Bisag patay na nakatabang gyapon sila? Yes, naa. Naa mga igsoon, naa mabasa sa 2 Makabiyo. Diya ato masaw na 2 Makabiyo kapitulo 15. Ha? 2 Makabiyo kapitulo 15 bersikulo 14 ngadto 15 niya. 2 Makabiyo kapitulo 15 bersikulo 14. Nga dunay tao nga dugay nang namatay. Dugay nang namatay, dugay nang gilubong. Pero hibong ka nganong nakatabang gyapon siya sa mga buhi. Kay dunay day kalag ang tao. Ha? Dunay day kalag ang tao nya nganong wa man kasabot ang laing reliyon na. Nganong ang ilang basahon kadto ramang yung lawas nga namatay. Ang lawas di nakadaig, ang lawas di wala nay panumduman, sakto na reperido na sa ilang lawas. Pero ang inyong gitan-aw, ang inyong gibasihan, adto ra mo ni pokus sa lawas sa tao nga namatay. Dito ra mo ni pokus sa lawas pero wa mo magtan-aw ngadto sa ilang kalag. Nga bisag namatay ang ilang lawas, do na gapuday kalag. Ha? Naa, ato masaw na 2 Makabiyo kapitulo 15. Bersikulo 14 ngadto 15. Nga dunay tao nga balaan nga dugay nang namatay. Pero hibong ka nganong nakatabang pamanggapon siya sa mga buhi. Tungod kay naa day kalag ang tao. Niya ato masahon. Oh, dara. Gingon din ni mga higala. Sa iyang damgo, nakita niya si Unias, ang kanhing pangulong pari nga halangdon, mapaubsanon og maluluyon, usa ka bantugan nga mamumulong, og mga sukad, og nga sukad sa pagkabatanon gitudluan sa matarong nga kinabuhi. Nakita niya nga si Unias, binayaw ang mga kamot ngadto sa langit. Nagampo alang sa tibuok nasod na nagampo alang sa tibuok nasod nga Hudiyo. Klaro kay mga higala nga kaniday si matud pa dinhi sa iyang damgo sa ato pa mga higala sa damgo dara sa iyang damgo nakita niya si Unias, ang kanhing pangulong pari nga halangdon, mapaubsanon ug maluluyon, usa ka bantugan nga mga mamumulong ug nga sukad sa pagkabatan-on gitudluan sa matarong nga kinabuhi. Nakita niya nga si Unias binayaw ang mga kamot ngadto sa langit, nagampo alang sa tibok nasod nga Hudiyo. Unya nakita ni Judas ang usa ka tawo nga sa iyang pagkaubanon makita ang iyang dakong dungog o gahom. Miingon si Unias kini mao ang propeta sa Dios nga si Jeremias.
nga nahigugma sa iyang isig ka Hudiyo og nang halad og daghang mga pagampo alang kanato og alang sa Jerusalem ang balaan nga syudad. Unya gitunol ni Jeremias pinaagi sa iyang tuong kamot ang usa ka espada nga bulawan ngadto kang Judas o giingnan niya si Judas kining balaan nga espada may usa ka gasa gikan sa Dios. Kuhaa kini og laglaga ang imong mga kaway. Klaro kay mga higala nga matud pa din ni mga igsuon nga dunay usa ka tawo nga buotan sa iyang damgo. Nakita niya si Unias ang kanhing pangulong pari. Patay na gyud ni si Unias. Mapaubsanon og maluluyon usa ka bantugan nga mamumulong ug nasukad sa pagkabatan-on gitudluan sa matarong nga kinabuhi. Nakita niya nga si Unias binayaw ang mga kamot ngadto sa langit, nagampo alang sa tibok nasod nga Hudiyo. Liman kana, bisag patay na si Unias, nganong nakaampo pa ma si Unias. Iyang giampo ang yuta sa Hudiyo. Matud pa diri, si Unias bisan og binayaw ang iyang mga kamot ngadto sa langit, nagampo alang sa tibok nasod sa Hudiyo. Si Unias mga higala nga usa ka pangulong pari nga dugay nang namatay. Bisag patay na siya mga higala, nagampo pamanggapon siya. Iya pa man giampo mga higala. Unsa iyang giampo? Iyang giampo ang tibok nasod sa Hudiyo. Unya nakita ni Judas ang usa ka tawo nga sa iyang pagkaubanon makita ang iyang dakong dungog ug gahom. Sa ato pa si Judas, nakakita dayon siya si Judas ang usa ka tawo sa iyang pagkaubanon makita ang iyang dakong dungog ug gahom. Mingon si Unias kini mao ang propeta sa Dios nga si Jeremias nga nihiagom. Si Jeremias nga nahigugma sa iyang isig ka Hudiyo, naghalad og daghang mga pagampo alang kanato ug alang sa Jerusalem ang balaan nga syudad. Unya gitunol ni Jeremias pinagi sa iyang tuong kamot ang usa ka espada nga bulawan ngadto kang Judas o gingnan niya si Judas kining balaan nga espada mo'y usa ka gasa gikan sa Dios. Kuhaa kini og laglaga ang imong mga kaway. Klaro ana nga nagpakita mga higala si Unias og si Jeremias. Unya gitunol ni Jeremias pinagi sa iyang tuong kamot ang usa ka espada nga bulawan ngadto kang Judas makabiyo. O giingnan niya si Judas kining balaan nga espada mo'y usa ka gasa nga gikan sa Dios. Kuhaa kini og laglaga ang imong mga kaway. Liman kaniya na nga si nagpakita ni Judas makabiyo si Unias. Unya nagpakita usab niya ang propeta sa Dios nga si Jeremias nga nahigugma sa iyang isig ka Hudiyo, naghalad og daghang mga pagampo alang sa katawhan sa Jerusalem. Sa ato pa mga higala, bisag dugay nang namatay si Unias, dugay nang namatay si Jeremias, nagpakita gihapon, nagampo gihapon siya. Iya gihapon giampo ang nasod sa Jerusalem. Iya pa mangganing gitabangan si Makabiyo, si Judas Makabiyo, iyang gitunulan og espada nga bulawan. Liman kana, sa ato pa manghigala bisan di ay dugay nang namatay. Makatabang gihapon di sila mga higala diha sa mga pagampo. Kay doon na day kalag ang tao. Doon ay kalag ang tao. Mo na mga igsuon na ang Iglesia Katolika wala masayop sa iyang pagpanudlo nga bisan tuod ang mga santos na namatay na. Pero nganong moingon manggihapon mi? Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Lorenzo Luis, iampo mo kami. San Juan Bautista, iampo mo kami. San Pablo, iampo mo kami. San Pedro, iampo mo kami. Nganong nagpaampo man ta nila nga dugay naman na, patay naman na sila. Di naman na sila kaampo pa nato. Ay natural nganong magpaampo ta kay nagtuo ta nga ang ilarang lawas mo namatay. Apan naa na sila'y kalag. Mo na nga moingon gyapon mi nga Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Juan Bautista, iampo mo kami. Kay ang among pagtuo sa mga santos dili lunlun lawas. Bisan tuod na matay ang ilang lawas tuas lugana nadunot, apan duna na sila'y kalag. O ang ilang kalag mao nay naa ngadto sa langit. Mao nay makadungog sa among mga pagampo. Mo na nga moingon mi Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Juan Bautista, iampo mo kami. Judas Estadio, iampo mo kami. Nganong magpaampo man ta nila nga dugay naman na silang namatay.
Nadunot naman na sila. Di naman na sila kadungog sa atong pagampo. O di na po na sila kaampo nga tos Ginoo para nato. Natural. Ilara ng lawas. Ang ilang lawas mo oy dili kadungog. Pero duna na sila kalag. O ang ilang kalag mga igsoon, maunay nakita ni Juan dito sa langit mga higala. Maunay mabasa diha sa Pinadayag Kapitulo 6, versikulo 9 nga tos 10, nga nakita ni Juan Ebanghilista dito sa ilawom sa halaran sa langit, naa dito ang mga kalag sa mga gipamatay. Unya, misinggit pa man gani, o Ginoo, kanus aba nimo hukman ang katawhan sa kalibutan nga nagpatay ka namo? Tanawa, bisan tuod di ay mga higala, bisan tuod namatay ang ilang lawas, gilubong ang ilang lawas dito sa yuta, nadunot ang ilang lawas, pero ang ilang mga kalag, misinggit gihapon, Ginoo, kanus aba nimo hukman kining mga tawhana, mga tao nga nagpatay ka namo? Sa to pa ang ilang mga kalag buhi. Kay nganong buhi? Kay nagsinggit pa manggani sila sa Ginoo. Nakasulti pa manggani sila nga Ginoo. O niingon pa manggani ilang kalag, Ginoo, kanusa man nimo hukman ning mga tawhana? Sa to pa buhi ding mga kalag sa mga santos. Sa to pa mga higala, kaming mga Katoliko nagtuo mi nga ang among mga santos nagpabiling buhi kay naa day sila'y kalag. Mo na nga magpaampo mi ngadtos mga santos sama nila Santa Maria, San Juan Bautista, San Pedro, San Pablo, magpaampo mi nila. Muingon mi, St. Peter and St. Paul, pray for us. Iampo mo kami. Kay nagtuo mi mga higala nga ang tao, dili lang lunlun lawas. Doon na po day sila'y kalag mga higala. Klaro kay mga igsoon? Klaro kayo? Nya, lisod ba na sabton? Lisod ba na sabton nga kining atong gibasa mga higala, Biblia ni. Biblia. Nya, Cebuano pagyud. Cebuano, sayon na kayo nasabton mga higalawi. Kabisaya ra na ning atong gibasa. Nya ato na gunang gieksampulan nga dunay usa ka tawo nga dunay dugay nang namatay. Pero nganong nakatabang pa man gyapon lagi mga higala. Nganong nakaampo pa man lagi sila mga higala. Nga dugay naman ning nangamatay ni mga tawhana. Kay usa ka na kapag pruiba nga ang kanang mga balaang tao. Although bisag nangamatay ang ilang lawas, nangadugta ilang lawas, pero naa din sila kalag. Buhi ang ilang kalag mga higala. Nya kasayon na sabton na. Nganong ato pa man ang lisod-lisoron? Nya inyo pag ingnon nga ang Katoliko nasayop, wa masayop ang Katoliko. Kamo mo'y nasayop sa inyong pagsabot. Kay ang inyong pagtuo sa tao, lunlun ra lawas. Nga ini kamatay sa tao, bisag unsaon pa kuno na natug-ampo, di na gyud nakadungog. Di na po nakaampo nga tos Ginoo aron mangayo, aron tabangan mo. Natural kay ang inyong pagtan-aw sa tao gud. Lawas ra man gud. Ang inyong pagtan-aw sa tao ba lawas ra gyud. Pero kaming mga Katoliko dili man ingon ana. Dili ingon ana among konsepto. Ang konsepto sa Katoliko, ini kamatay sa lawas, lawas ray madunot, lawas ray mamatay. Pero ilang kalag tuwa na sa langit. Mao na mga higala. Mao na nga kamong mga laing reliyon. Kusukay mo manaway sa Katoliko ngano magampo mig mga santos, nga mga dugay naman ang nangamatay. Kung inyo yung tun-an ang Biblia ba, kung pailaw man pitahon yung tuon ang Biblia, kanang mga santos, waag yun na sila totally mamatay. Waag yun na sila totally mamatay. Kaya wa man mamatay ang ilang kalag. Wa na mamatay ilang kalag. Ang namatay ang ilarang lawas. Ha? Nya maingom rin sila nga. Oh, kung sayop ka Brad Carlo, oy. Ha, maingom rin sila. Sayop ka Brad Carlo, oy. Kay naalagi na sa Biblia Brad Carlo. Ha? Naalagi na sa Biblia. Dara, nga ang kalag mamatay. Oh, na des Biblia ang kalag mamatay. Oh, dara. Matud pa sa Iglesia ni Cristo, atay pasugo diri sa Iglesia ni Cristo. Oh, dara ilang gi-encounter. Ayon sa aral ng Katolika, ang kaluluwa ay hindi raw mamamatay. Ha? Ayon sa aral Katolika, ang kaluluwa ay hindi raw namamatay. Salungat ito sa nakasulat sa Biblia. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Tanawara, mao ni ilang ligwat. Mao ni ang ilang ligwat mga higalas, mga Iglesia ni Cristo. Matud pa kuno nila nga ayon sa aral Katolika, sa pa sumala sa panudlo sa Katolika, ang kalag dili daw mamatay. Matud pa diri sa Iglesia ni Cristo, salungat ito sa nakasulat sa Biblia. Matud pa sa mga Iglesia ni Cristo nga sumpaki man na sa panudlo sa Biblia.
Nga klaro man kayo sa Ezekiel 18:4 nag-ingon ang kaluluwa ng nagkakasala ay mamamatay. O tanawa, mamatay man lagi ang kalag. Ezekiel 18:4 atong basahon mi. Kay Tagalog man to. Atong basahon sa Bisaya. Ezekiel 18:4. Ingon ini atong mabasa ha. Niya. Ingon ini, tanawa, ang tanang kalag akoa. Ingon sa kalag sa amahan, mauusab ang kalag sa anak akoa. Ang kalag nga nagakasala, tanawa, ang kalag nga nagakasala, kini mamatay. Mamatay malagi ang kalag. Nya ingon mong mga Katoliko nga ang kalag kuno sa mga santos dili mamatay. Ang lawas ra kuno'y mamatay. Nya naman lagi sa Biblia, ang kalag sa mga makasasala mamatay. Atong malikog basa. Dara, tanawa. Tanawa. Ang tanang kalag akoa. Ingon sa kalag sa amahan, mauusab ang kalag sa anak akoa. Ang kalag nga nagakasala, ang kalag nga nagakasala, kini mamatay. Mamatay malagi ang kalag sa makasasala. Nya ingon mong mga Katoliko, kamo mga Katoliko, mga defensor Katoliko, mga safety, ingon mo nga ang kalag kuno sa mga santos dili mamatay. Ang lawas ra kuno may mamatay. Basta may tubag nimo ana Brad Carlo nga niingon ra ba ka nga ang kalag sa mga santos di mamatay. Ang lawas ra may mamatay. Nya naalagi na sa Ezekiel 18:4 nga ang kalag sa nagakasala kini mamatay. Mamatay man lang kalag. Basta may tubag na to niya na. Kasimpol na natubagon, brother. Ang tubag na mo ana, brother, simple ra kayo. Kanang gisgutan diha, ang kalag sa makasasala mamatay. Dili na kamatayon nga sama sa lawas. Kanang lawa, mamatay ko ba sama sa lawas nga madunot, madugta, mawanay kinabuhi. Dili na mao. Ang kana nga klase nga kamatayon nga ang kalag sa makasasala mamatay. Natural. Sa unsa man na kamatayon kana nga espiritual. Tungod sa sala anang tawhana, tungod sa pagkamakasasala, ang iyang kalag namatay. But pasabot nga namatay ang iyang kalag, wala nay santos nga grasya. Mo nay but pasabot sa Ginoo. Dili kay ang iyang kalag mamatay kanang murag lawas ba nga mawagtangan ng kinabuhi. Wanay kalibutan, di na mulihog, di na mutingog, di na mao. But pasabot ay mga higala nga ang kalag sa makasasala mamatay. Unsa ng klase nga kamatay? Kamatay nga mahutdan og grasya. Mao din mo mabantayin nila mga higala nga kanang kamatayon sa kalag sa makasasala kay makasasala lagi nga tao dautan kayo. Wala na ipagpakabana sa mga Diyos nung buhat, wala na ampo, wala na pagsimba. Kanang tawhana, kanang iyang kalag namatay gyud. Sa unsang pamaagi namatay ang kalag? Kana bang kamatayon nga murag lawas nga madugta, madunot, wanay kinabuhi? Dili. Unsang klaseng kamatayon sa iyang kalag? Nganong giingon diha sa Biblia nga ang kalag sa makasala mamatay? Kamatayon kana sa iyang kanang kalag niya nga namatay, maunang kalag nga walay grasya sa Ginoo. Walay sanctifying grace. Why sanctifying grace? Walay grasya nga makasantos kung ang usa ka tawo nga dautan makasasala, wanay simba-simba, wanay ampo, wala nay pangalawat, wala nay pagdawat sa mga sakramento, wala ay kumpisal, wala nay pangalawat, wala nay pagkuan ana, wala jud pagpakabana ba sa kalihukan nga Dios nun. Kanang tawhana, kanang makasasalaa, ang iyang kalag namatay. Unsa man kamatayon sa iyang kalag? Kanang wala nay santos nga grasya. Mao na mga higala, kanang imong kalag nga walay santos nga grasya, mao na gitawag og patay. Patay na. Tungod sa iyang pagka wala nay santos nga grasya. Ang iyang kalag nahilayo na nga tos Ginoo tungod sa iyang sala. Mao na tungod sa iyang sala, wala nay santos nga grasya ang iyang kalag. Ug mao nay kamatayon sa iyang kalag. Unsa may kamatayon sa iyang kalag? Kanang wala nay santos nga grasya. Mao na kung ang imong kalag nga way grasya, walay sanctifying grace, patay ang imong kalag mga higala. Unsa may hinungdan? Tungod sa imong sala. Tungod sa imong sala mo nay hinungdan nganong wala ka kadawat sa santos nga grasya. Tungod sa imong sala nya naa ba nas Biblia? Naa, basahon na to. Basahon na to. Tungod sa inyong sala, patay ka mo. Wa di mo kabaw ana. Naa. Dara, ato masahon na. Naa sa Episo
Mo na wa mabantayis mga laing relihiyon ba? Mo na importante magtuong gyud ta. Dara. Efeso kapitulo 2 bersikulo 1. Niya atong basahon. Niya ang pahayag ni Apostol Pablo. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo